Okay, mayong adlaw kanyang tanan. Ani ako karon din sa atubangan sa Isabel Municipal Hall. Ato makauban karon si Sir Henry Beriso nga usa sa tauhan ni Sir Argantis nga maoy maghatag o magdala sa mga dokumento may tungod sa kanang Isabel Terminal. So atong mahinabi si Sir Henry Beriso. Okay. Maayong buntag sa tanan nga Isabelayanon, labaw na sa mga kasikbit mga kalungsuran sa 4th District. Niya kaupo karon mag-indusar, magpa-receive sa letter nga akong ipasumita, pa-receive nga to sa opisina sa Mayor with regards sa Isabel Terminal nga diin ang tag-iya nga si Sir Neil Dargantis hikutar nga diin pabayaro na og renta ang maong LGU. Kay kining maong yuta is gipanag-iya kini sa ato ang kuan nga pinangga nga si Sir Neil Dargantis. So karon maadto nako sa opisina sa mayor aron ma-receive ang kaning maong dokumento. Okay, diyan na po kita din sa Isabel Terminal. So isa-isay o istorya ni Sir Henry Beriso ang mga ipakita niya ang mga papilis bahitungod aning Isabel Bus Terminal. Okay. So mayong buntag na pod mga Isabelayanon, niya ako karon dinhi sulod sa Isabel Terminal nga diin kini siya nga maong terminal nga na dako kayo nga kuan nga kaning issue nga diin ang mga katawhan sa Isabel wala masayod ug kinsa gayod ang tinudanay nga maong tag-iya. So karon akong ipakita kaninyo nga kaigsuuna dinhi sa Isabel ang deed of sale na pagpinalitay ni Sir Neil Dargantis ug ni Galicano Ruiz uban sa iyahang mga heirs. So niya kini ang maong certified true copy sa maong deed of sale nga nakuha na mo dito sa registry updates. Ug niya usab ang maong titulo nga nagmatuod sa pangalan nga tag-iya ni Sir Neil Dargantis ug niya usab ang kaning certified true copy nga tax declaration nga nag-ingon nga ang maong Isabel Terminal nga ang lugar nga kadakon is 11,736 square meter nga napalit ni Sir Neil ngadto ni Galicano Ruiz. Pero subo lang palandungon nga wala mahibaw sa tanan dining Isabelanon nga diin ang maong Isabel Terminal is dili lang usa nga tag-iya. Ni apoy atong ubos nato nga nag-alagad na po usab dinis lungsod nga konsehal sa lungsod si Councilor Romeo Mapala nga diin nagya usab dinhi og mga 1,000 kapin nga square meter nga diin mo'y gitarukan ning maong iyahang gasoline station o kanini aning maong naigikuan nga covered court niya. So kana siya. So duha ang tag-iya ning maong Isabel Terminal. Si Sir Neil Dargantis maoy usa nga tag-iya ug ang usa si Konsehal Romeo Mapala. So ni ay uban nga naga-istorya nga diin nag-ingon nga na-donate na kuno ang maong yuta ngadto sa LGU. So kana siya is dako kayo kana nga bakak kay dinhi sa maong titulo wala naka-annotate dinhi sa titulo nga na-donate. So wala limpyo ang pangalan ni Neil Dargantis nga maoy nag-occupy sa maong yuta nga gipasikad og pinalitay. So walay deduction sa maong area. So aron masayra ninyo tanan mga Isabelanon ala niya amo kining ipost sa social media ang tanan nga dokumento nga nagmatuod gayud nga legal ang pagpoder
ni Sir Neil Dargantes gikan dinhi sa Municipal Treasury Assessor ngadto padung sa Registry of Deeds. So ang pangalan Limpyo Neil Dargantes. So hinaot nga magsusi gayud kamo tanan nga Isabelanon o ang mga kasikbit ng mga lungsod sa 4th District. So niya na karon mitumaw na ang tinudanay nga tag-iya nga diin gani karon gikan ako nagpa-receive dito sa opisina sa mayor nga na-receive na kini maong kuan nga naghikutar na gayud nga pasugdo na sila og renta sugod karong buwan na sa Abril. Kay nagasagiran og buhis ang ato ang pinangga nga tag-iya nga si Neil Dargantes pero wala siya kita. So karon ni ana ang maong kuan nga pirmado ni retired Judge Bulyosos. Niya ang maong dokumento. So mabasa kanin ninyong tanan sa maong post ni Tansky. O daghang kayong salamat ug maayong buntag kaninyong tanan Isabilanon.